Sawadee krap, te. Tagpila ning okay niyo dito, barato kay tag-cheese lang ni te, oh. Grabe, ito na mo diri sa Thailand. Kay grabe, barato tag-cheese lang ni diri. Daghan kay mga tao rin, oh. Ay, te, pira, okay mo da, te. Ay, grabe, te. Na namin ikong bugsok dali. Ay, grabe nindot kay diri, sa UK. Ay, grabe, kan king mga nindot dali. Ayo, na namin karon diri sa Tokyo, Korea. Kay namin sa okay dali sa ilahad sa Jeju Island. Mili mi dali. Mag-okay mi. Grabe tag-cheese raw. Barato kayo. Nadali sa likod kay tag-5. Grabe. Pangadto na mo dali sa Bangkyuruhan, Korea. Daghan kayo. Mo lang kutkuton sa ilalom. Pag kutkut mo sa ilalom, daghan kayo makita nila. Mamili lang ka. Bahalag isa kadlaw ka mamili dili, pero barato kayo. Grabe te. Basante, namili siya. Daghan na kapilian na te. Ay, kutkuta sa ilalom te. Daghan pa kayo. Hey guys! Welcome to Ninya's Vlog! Live na live sa Bangkyuruhan Public Market ang atong okay session. Kaya nakakita mi diri og lugar kung asa tag-10 lang ang mga sanina o ang mga tag-5. Tag-5 imong na mo na nag-5. Amo nang gikuha na mo ang squad, no? Amo nang gitawag among tibok squad para mopugsit diri asa tag-10 na lagay na masanina nga nito. Dagadag nakuha oy. Grabe juga ni yung master. Si Ikay is in the house yo, Ikay. And syempre, giuban na po namo diri si Mama para mapugsit. Wala ang leader, pakaway-kaway pa si leader na nagsasabing pugsit. Ay, si Lolo Rogelio. Damay-damay na mo pati si Papa diri, ano? Okay, so mao ni ang amo ang gikabisihan this day ang pag tour sa pinakanindot nga lugar nga murag Thailand, nga murag Indonesia, nga murag Malaysia, ang Bangkyuruhan Public Market. Kay baligya do, barato na mabusog pa ka. Nya karon ang ilahang street food. Street food, pero kailangan pa nila iprito gisugba ang ilang mga bulad diri. Lame kaaya. Barato na, okay pa. Siyempre, lami ba yung kaon basta nakabulad kayo stamp. Siyempre, ataw ng master na itong nagpalit og bulad para mapugsit sa to ang mga pagkaon this time. Yan, salamat kaayo, no? Ayan, Okay, after kay gibagutom nga malit may mga laing pagkaon, makakanin barato ra kay mga tag 5 tag 10 lami kayo. Nga mo mi aning kuan marang mo. Rabot mi sa kuan ni Daddy, no, sa lumber. Gagutom na bimugotro kana pugsit mi hot cake, istake and barbecue banana and pinaypay. Lami kaya pugsit.